One. One. Two. Sige, padayon na, padayon. 3. 4. Bart! Ate, pagkulong Bart! Huwag ka ligaw na rin. Akin eh, magkwarta ka na eh. Gusto mo lang? Wala lang. Kailangan di masabol, di kumulo. Ano yung kamot, kamot. Ana. Magyap kang 50 ka na yata. Di ba ka-scam na? Hindi na ito. Hindi na, nag-scam. Kaya na, ilang ka ito para di ka na-pag-scam. Ana. Pagkulo na, sabol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hanggang 50. Pasabot ka, hindi kayo premium. Lagi na rin. Sige. So, tabunan mo kulo. What? Tabunan na. Kasi ito. Oh. Okay na. Sige. Ato ba rin? Naligaw ka na ba? Wala. Ana ba? Okay. Tara, mamunay. Kapan daw ka mo. Oh, ikapa. Ready na kisit. Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Marunong na. Sayang ka to. Okay. 1, 2. Okay lang. Ganun ako masabot. Masali lang mo luwag. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 19, 20, 21, and 50. Wala! Nabibigod! Huwag ito ba eh? Huwag ito ba? Gusto ito ba eh? Huwag ito ba? Okay ba yung kagay? Gamay ka kagulo? Gamay ka kagulo? Oh, di ba? Lalo kayo! Pakulo mo na ito ba? Is kami? Is kami. Yata yung pasin mo ha? May na ba? Lalo kayo! Ay, ko doon. Sige saan ka? Na mga orang ka? Nariyo ani ron? Sige saan naman ka doon? Oh, may tao. Kita rin mga rin. Kita. Kita rin rin. Oh, tapos ko. Kita. No. Ayaw, paano? Hindi mo abot ko na. Okay. Ready. Visit. Go! 1, 2, 3, 4. Layo lang. 6, 7, 8, No. Ako nagiging na to. Bay, nakoy padula bay. Sabi padula niyo. Mata ko premium. Premium nga. 200. Dahil na kayo ni. Ito ang dula de. Ini oh. Kaya sampul ha. Anay mo gamot. Wah, dua. Terus ano, tabunan na ha. Pira. Pala. 20 lang. Biar ko 20. 20 puno ko unsa Oh, magyap ano? ko. Pira. 1 2 3 4 Dura na yung waton. Taman 20. Taman 20. Dili masabot akong ulo. Oh, taga ikaw nila. Sako, okay na masabot ni sako sa kamot. Okay ra. Ang ulo lang. Ang ulo, oh, ang ulo lang. Ha? Sige. Sige. 20 ha? Sintos. Sintos. Sige, guli ka kamot. Na. Sige. Go. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Unya, Oh. wa mo sabot. Bravo! Taog kay? Basi, basi scam eh. Dili tinuod na. Coba dah pembendagan ano? Ya, selamat kayo. Oo, sige. Ikaw, gusto ka? Hindi man siguro kayo bro. Mapindi yung buwan eh. Sige na, dali raman kayo. Sige, lisingan ako Oh, eh. dali, dali. Lisingan na to, lisingan na to. Kuan ka to? Kung ano? Gusto mo to? 20 lang. Ha? Sumpulin ako eh. Iya. Ano ang gamot? 1, 2, 3. Ano na ba? Kupras gani ha ba? Itong buwan order gani ha? Iya, sige na. 20 lang ha? Sige na masabot. Iya pa, kusgay mo iya pa. Sige, gudi sa akong gamot. Gunit eh, parang kakuan ka. Sige, isa. Oh, sige, buni. Buni na. Sige. 1, 2. No. Sige, iya pa. 2. Sige, perahin na nga. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Mali ko yan pa eh. 17, 18, 19, 20. Asa naman? Asa naman to? No. Part. Uy, siya to. Natay pakulo ba? Isa man na. Renewal ka og 200. Kanang gana ko, di lang masabot di mo ulo. 200 pesos? O sa pula pa ana. Dili ka na scam na? Dili lagi. Ana. Amo man ni sa amo ning pakulo na mo sa mong grupo ba? Ay nagkuan na. Ano? 20 lang ka ana. Di masabot 200. Ano? Sa pula na ka. 1 2 3 4 5 taman og 20. Ah. Taman og 20. Kailangan di ka masabot. Kadusintos na ka ha? Sige. Balo na ka. Ay, di ka tawag. Sige. Okay. Dali ato bang, dali. 20 lang, 20. 20 lang. Dali ato bang. Oh. Ulit tayo kabot para ma-estimate nimo. Sige. Oh. Na. Sige. Oh, pagani. Sige. Pero nga, tanaw ang kamot. 1 2 3 4 5 sa likod ng kamot 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 daog yung kapart gamay yung kagulo part 200 juga. Sure na? Oh, sure nih, ngata na. Ano ba? Lagi, pakulo mo na Sige. terus. Ay, salamat. Ano ba itong soft drinks? Kau dong, bisa kenalan ka dong. Kita kata yang ibu kadare. Oh. Unya na pag cellphone. Unya na pag dula. Una sa ni. Saya 200 ha. Kabalo magano wala. 20 ha. 20 ka ato. Ngato pra saya. Siplat kita magkakato. Sige. Okay. Tanaw kamot para makuha mo anak. Likod mo kamot dayon na italikod daw. Sige. Magyap kag 20 ha. Talikod ang kamot. Manay akong kamot. Para ma-estimate nimo. Sige, ready, get set, go. 1 2. Sige, padayon. 3 4 No. Ano to?